kinason. Maukyot atong sa pawin. Magluang ko daan og pino nga mais ha. At tatay ha. Nalang sige. Mao magkahay inyong kalipay. Nalang sige. Yay! Tumanan ta mo. Tumanan ta mo. Manginhas ko. Malako pagil ko gagukoy kaya akong duwaan. Yay! Oh, hello. Yay! Midugdog noon. Nga manginhas ta para magkatilaw na sa sabaw sa kinason. Bitaw, kay lami gid kaayo. Labi na ng bugatan ug punaw nga atong tuwaon astang lamia, ustos lamas na sibuyas dahonan ug tamatis. Namidyod. Nya butangan dayog tangad. Daog na. Sige, tara. Mag-prepare na ta para sa atong lakaw. May kay mihayag ang langit. Magdaan lang tag kanon. Para kung gutomon, mongit na sab dayon. Andaman dyan ako ang taga-tay. Hasta ang sundang. Ayaw na. Ako na lang. Panguha lang noon dito lukay og bakukunang daan ha. Kay para dali tang makahaling kon magluto ta dito sa baybayon. Sige na kay andamon sa dakong ubang Atay. mga kinahanglan nun. Huwag na! Agwi, niya na yung inahan usting May imong plano ron na. Para ta makakaon og tarong nga sudan. Wala! Kaya di naman na. Sigurado kayo kayo makigsahon na naturos panihapon. So, dito na eh. Ay, musod yun ko! Kay anhi ko din manihapon. Masabay niyo sudan diha. Ay, wala inay. Kung dili utan niya, sinugbang buwan. Mauna, makakaon naman biniglamin eh kung Ikaw ba? Sa usting. Ikaw ba tiguang Unsa? ng imong kaatubang? Tiguang bitaw. Maong bisag dili pati wason ni Usting ang gusto niyang isulti nakasabot kay Kooy. Gigod ko na. Ting, ngitatag sudan mo. Wala problema. Nahibaw naman kung asa to makita ang laming kasudanon, mga panganda mo. Pinoy! Ayaw po dagan doon. Matulog ka. Tay, tanawa tay. Tanawa. Nakatagan ko sa. Tanawa. Katagan lagi ko nga. Dako ang hunasan kay ang langit ganina murag hunasan. Awa. Bitaw no? Inay tay, matunok ka. Oo daw. Awa. Ako maging man ang gisulti ni Lulo tay. Utukan gid ka dong Kinoy. Ako Mong padayon po. gas imong pag-eskwela ha. Kaya ako nalantawan nga sa unahan, mahimo kang usa sa mga taong halangdon nga pagkatahog ron sa tanan. Kanindot ko na. Matinuod man. Ay klaro kaayo na panggawi. Karon lang gani anang iyang edad kung maminaw kasi ang sinultihan, imong yung mahibaw-an nga lapad kay siyag sa labutan. Maugyan. Sige. Magita tayo. Maayong punduhan o kabutangan sa atong mga butang. Sa man, nagkadamog ko. Ay upang gaoy. Huway nabiyaan kay ako ginanggian damdaan. Naasa bukag ang tanan. Kinoy! Asan mo ka? Patakag lakaw-lakaw dong ha. Ano na sa akong dool? Sa dool na mo ni nanay ni mo. Diri lang ka manginhas, dapit. Tanaw mo. Kung nasa mo nakita tayo, dinil ako. Tala, sige. Pangga, dito taay. Ito may maayong pwesto para makaluto sa tao kay daghan ng mga bato dito nga mahimo na tong sugang. Mangita ko din tayo. Karena sa ilam ananda kong punuan sa pagatpatay. Dito ta, dali. Tana. Kinsa to? Dera ko eh! Dera ko! Kuwag tali ang balde nga imong gikalitong pundak eh! Imo kong kibalian! Kinsa ka?
Kagabay ni mong tigog. Kikinsa ka. Duko. Ha? Duko. Tanawang palipot sa imong balde. Pagdali. Hello, uma ko'y nakita. Kiniraman dako kayo nga gukoy. Ako ni Uy! Ako! Ang imong natunggal na! Tingog ako! Unsa? Ako ko'y man ka. Hiram! Hiram mo eh! Tako mo yung bagay ato-ato na ni! Nakasapot ka, ha? Oh, Pagdali na yung taon ni Hakay! Hapit na matangtang ang usan ako kapaak! Nga mo eh! Nanatugan kita ng balde imong gidakdak! oh, Agay! Bugat mo ni ba? Pero ni mo di kay bugat ka dako maka. Rosan ako ba? Kay mamatay kay ko na masuglam makit ka sa akong amahan akong hari. oh, dali. Luyan ni mo eh. Pasilo ako ha. Wa tamang ka makita ganina. Oo nga, ako na nagibuhian og kalit ang kuan gidan akong balding gamay. Gamay man ni. Sa sunod ba? Lingi-lingi sa sumpalibot ang dili ka magkadisgrasya oy. Nana, ako na nakuha. Ibalinin na ako silang dapit. Up. Hello, hinduta din mo kulor sa. Sakit ko eh. Kuy, Pero sa ka magkadumog ka doon ay mo ingon o garay nga. Ay, dili sakit. Oh, pilusop po ay. sabi mo sa yun itong imong gibuhat. Ha? Nga, katong imong sa. Nga, ang balde gidakdak ng ako. Mga kumpa ko. Umayaw magkadakdak ko. Nagpahimos man kasi ngayon. Hindi ako pagsuroy din sunasan. Dili lang limdong. Pasaylo ako ha. Sa ilo lang. Lapat na huwasan. Ay, saba. Ako saba. Tipiyon. Kalit naman kong katawag niya. Nga naman. Ah. Isip ko man. Ang agukoy. Kakanahan. Agokoy? Oo, lingaw kay ko. Kay nagkabuang man sila panagan sa akong pagdung. Luoy kayo eh. Nagkabuang panagan. Hadlok ang dakpan. Abi na kog. Doon na kay kauban din eh. O, tunong ha. Diniryog ka ha. Ayaw paglakaw sa layo. Tay. Alsa ko kay tabangan sa nakotos nanay ni mo. Nga nag-andam sa mga lamas. Ako tong buhatan og sugal nga bato si nanay Karyani mo. Tay. Oh, di man niya. Dili baya magpalayo ha. Tay. Uy, kinuwi-kuwi. Tamang ko. Uy, kinuwi-kuwi. Nangyid ko. Kinuwi-kuwi. Kinoy na ko ngan. Ayaw punig ko'y. Sagdi lang ko. Migon man ta. Di, atong usaw na tungan. Kinoy. Kuy. Abot mo sa butan na. Si Kinoy o gagago kuy. Muna akong gigilitsyo na ba Kinoy kuy. Migot ha. Saan gusto ka dili? Tuman. Gusto kayo. Mayo. Sa tanang parehas ni mong tawhanon nga buwan hindi sunasan. Ikaw ba ang akong nagustuhan? Unsa? Blangkot kay ka ng upan. Kay daghan sa among ginsakpan lang giamong-amungan. Ikaw ba? Marakag tiguang manulti. Ang amang binata ko pras ni mo. Maulitaw naman ka dong. Ha? Tamuray kayo lang ulitaw. Ako gagano. Ha? Tanan ninyong sinurtihan amo silang naibawan oy. Parehas na kutang tapit na kibuyan. Kay kung tuwa pa sa taslaing nasod, ang magining lisay na oy. Pero, nga nung makasulti medyo ka. Power nung! Power! Kung araw ka makasabot o makatuwa na rin, sunod na ako! Asa man ta?